Kaita ning na GCQ ta eh. Gusto ta mo ulig Pilipinas, di ta ka uli. Kumusta na ka ta kong asawa ron dito? 100% no na akong pagsalig ato, pero lahi ra gyud akong gibate yun nga wala gyud siya sa akong kiti. Ang amo kang mga anak dito no? Dako na baka si Juanita og si Rodolfo, dako na baka. Ang amo kang sari-sari store, kumusta na ka to? Ang amo kahang bear house, okay pa ba ka? Ang among patay akong bike kaha, bisikleta mao ra ba gyud akong pasingutan kada adlaw, kumusta na ka to akong bike? Asa ka Grace, hindi man makontak? Handi ka ta mapaulan na itong trabahohan? Di lagi na. Sayo kita kung bana na tos Germany niya. Di lagi nakasapan na. Ay lang saba eh lang. Saba-saba. Nag-post ka ba nga? Wala manggod. Eh lang Like relationship ha, ay pag binuang da, di wala oy taka. Protektahan po daw tika no. sige, makit-away gid ko ana imong banag yun. Igog man natin ka. Wala kay layo kay. Di natin kabuyan, bahala ka. Basta ang importante. Okay ra ka ani atong gibuhat? Okay ra oy. Ha? May problema ni. Basta di ta pasakpan no? Okay ra Tadi lang. Sa ilang jud pa sa kupod. Di basta ka, oy, bahala. Bahala ka. Importante. Di kabuyan yun. Bahala sila. Bahala na bahala ni. Wala siya kabalo kay layo man to manawag ra man to siya pro. Wala na siya monitor sa to. Wala na yung monitoring yung bana sa Wala mga. na siya, wala na siya ga video call. Kumbaga wala yung pakialam sa imo ha. Bakit siya pakialam pero ilang ko nagsaba ba nga. Ay lagi saba gyud. Ang importante atong relasyon may. Pag wala na ko'y kwarta, ug manawag ko sa iya ha, muhatag gyapon to. Dili ito muhatag ba. Ug wala tay kwarta diri, manawag lang mo ta dito ko. Jaminga lang imong bana ba panghayog kwarta kay para makalaag-laag Ug ka. ino basta mautan ta diri. Na para natay Automatic pangkaon, na nga ito siya. natay mga pang. Ug ito to siya kabalo nga, hana ko gipunta ang kwarta bitan. Ay, yun ako. Ay, wala. Kwarta nga kantidad. Ha? Pangayo ba? Ay, Oh, okay. sige, fights ka na. Malagwa kay kwarta. Good you get maayo big kay ka ba? Basta mga ero pa siya ha. Sunod, unsa gi pitsaron? Pizza Jis. Ay, uma, isuldo na niya, mga na po tatog 10,000 ba? Jismil? Mga na po kato. Mga kag Jismil? Kana, paulma ko ako Padala to siya, Ugma. ihatag sa ko ang 5,000 kay ibayad ako sa motor. Okay. Ha? No. Lab ka ko nimo. Lab ang Ano ka. problema? Wala ka. Di Basta, basta importante mga itog ma. di lang ta pasakop. Ay, ko pasakop. Ay, yun. Ay, putik saba-saba sa imong Dili, mga- oy, dili mo Ano? ko musaba. Kita ray nakabaluan niya tong relasyon. Mo gani. Na. Sunod na di na tapadalan sunod. Yung kabalo siya. Gani. Ay, Ano, yung saba-saba gyud. Ay, yun kanang Muhang 5,000. ako ang 5,000 pa. Bayad ako sa motor, wa man bayad ang motor gud ba? Ay, ang kwarta ba? Ay, wala ka nang motor kay korbayad pinulan na na. Ay, ana na lang. Wala man na siya. Ang tigbayad sa akong motor imong bana. Sige na po. Pwede ra? O ka na. Bulan na niya di. Sige. 5,000 ihatay ako sa imo ha. Bayad sa Ay, motor. siya ang tigbayad sa akong motor no. Dili ba ka sala na tong dito? Tinuwi as long as nagtinarong ta diri, wa po na mo pasagdi akong among anak. Di okay ra malag no. Malag kita basta yatiman niya po na ka. Paminaw na ako murag mapaul ta ni ba? Dili. Ha? Dili, yan sa itong binabi tayo maning binuhatan wa man. Noon wala man punta nagbuhat og daotan. Ang importante nga atong relasyon maayo ra, di ba Wala no? man tanang kuan. Ah, dili tingali sa layo. Pero Dili sala. murag akong pakiramdam ba nga murag Dili lagi ni sala lagi. ha? Sure ka di yun ni sala? Dili lagi kay sip. Kuan ay mo problema kay. Ah, noon wala bitaw kabalo imong bana bitaw basig. Kalayo ato. Di mo to basta-basta ka uli diri. Kay lisod yung panahon ron. Di pud pwede nga biyaan di ka. Oy kay unsaon na lang na akong motor, may embargo na akong biyaan di ka imo biyang bana tig binulan ana. Ayaw kay. Eh, kuan yan sa kumunto niya. Gani dili ti ka biyaan pero akong kuan ba asig mali Dili nga. ka bala ka na imong motor kay ka ako lang bayad binulan na na. Wala man ko nabalaka na. Ang nabalaka na ko basig kini atong relasyon mali ni. Dili lagi ni mali lagi. Dili ni daotan. Dili uy. Sige, ipadayon tani bahala Padayon, yung bana dito. Basta kay ina yung bana nga kuan atika lang ba nga kuan. Ang kwarta para sa imo pero ihatag sa motor. Kay binulan Lagi, sa lagi. motor ba? Hmm. Uy, Dagko man na siya pinadalan god. gani. May kay kuan din imong bana, kwarta na yung bana di ay. Kwarta abroad kay no. Akan. Ipay tana. Dago siya sweldo dito. Tawagan ako din, kumusta na yung ka? Gibingaw na ko. Hello, ano kung bana? Asa man? Ay, sa bakit tumagon ako? Hello. Han. Oh. Ay, may problema ay.
Okay ra kayo. Okay ra kay mi diri. Sweldo man nimo og mano. Para limig ko anbi, 10,000 lang. Oh, sige. Oh, salamat ha nya. Kaning ako magutag barunan sa tubig ha nya. Apay mga module sa itong mga bata ba nya. Nang nakautang kugudaan god. Ako utag-itag barunan pero ginasabot lang tika kay bahala gamay sa imong hinatagan kay sabtan ang puti ka dira kung sa kalisod dira. Okay na lang 10,000. Okay ra kayo na, may problema na. Sige. Pati yung lisudat direhan. Ay, sabta lang sa iyo ko ha. Pag tinarong mo diha kay gusto na kaimta ko muli kay gusto ko magtukod ng negosyo. Nya, unsaon man nga nagsisikyo bawal man no biyahe man good, no movement yun ba? Yung ko kadalikyat og uli gimingaw na kay ko sa tong mga anak. Ikaw na bahala diha ha. Ipaigo na lang ng 10,000 nga akong ginapadala sa imo ha. Kumusta naman ang ato ang kuanhan ganing katong sari-sari store na to, kumusta na? Unsa? Grocery store na? Panalanginan jud in town atong sari-sari store. Ang atong kuanhan katong tubaan na to, kumusta naman tong tubaan na to? Nang atong tubaan, ha? Ni beer house na. Oh. Mayo mo kay kumdalagod man ang imong kwarta diri, okay kay na oy. Problema na. Sige, sunod bulan man, madako-dako na na, mahimo na ng 20,000, mas maayo. No? Oh, sige, salamat. Sige han. Maayo. Agid na yun. Buwan. Dili na ko mangumusta sa tong mga anak kay kabalo ko nga imo gyud nang giatiman diha. Nya, mao lang gyud to, salig lang sa ko Ako kay kog pagsalig sa imo, ayo guban akong pagsalig sa imo Kay kung once muli ko diha, kung pwede gani is sa Manila na ta magpuyo kay dito makaunat na gyud sa to ang mga negosyo and to be followed na pud ang ato ang mga daghan magugagong mga proposal ron. So ang kuan na lang akong giagad pa panahon. Naka-budget na niya, wala lang gyud koy kuan pa. Dili na ko maliho kay busy gyud kaayo dire. So kung muuli ko diha ako saba na siya ron diha. Kadali lang han. Kaning mura mo ko, sorry hanan, maging emotional ko karon kanang mangumusta lang unta kuhan ba kanang Ano man pangumusta? Ingon pa siya para makabalo pug ko. kanan ba kanang mangumusta unta ko kung okay pa bata. Kumusta naman ko nga imong banahan na pa ba ko si imong kasing-kasing ni-improve ba pud ko sama sa atong negosyo ang atong sari-sari store naging grocery store. Ang atong tubaan naging bear house. So ako isip bana nimo naging unsa man ko sa imong kinabuhi. Ayaw kabalakahan kay dati atong sari-sari store na himong grocery store atong tubaan na himong warehouse. Karon ni-improve na pug ka. Dati ikaw ra isa. Karon duha na mo. Unsa?